Samtang gipaubos na sa inquest proceedings ang pito ka mga dinakpan nga kauban sa mga lumad nga mga minoridad, gisugdan na usab sa Commission on Human Rights ang ilang investigasyon sa giingong rescue operation. Ano ang report? Gamit ang online portal, gi-inquest ang tulo ka hamtong nga lumad, duha ka magtutudlo ug duha usab ka mga tribal dato. Kasong kidnapping, human trafficking ug child abuse ang gipasaka batok sa mga dinakpan. Si Prosecutor Gracilin Corpus ang inquest prosecutor, samtang ang sa mga dinakpan giabagan usab ni Attorney Neil Rilampagos. Samtang ang National Union of People's Lawyer nagtinguha nga mapaubos sa preliminary investigation ang ilang mga kliyente. Masaligon usab ang PRO7 nga lig-on ang kaso nga ilang gipasaka batok sa mga dinakpan. Atong assessment lig-on ang atong ebidensya kay mismo ang ilang mga pinikanan, kauban nato ang mga social workers diri sa Cebu City dito sa Davao del Norte. So labi pa sa Talayod. Samtang naabtan namo ang mga personnel sa Commission on Human Rights nga mibisita sa PRO7. Nakikistorya sila sa mga dinakpan o gusto usab nga makikistorya sa mga ginikanan isip kabahina sa ilang imbestigasyon. Gitanaw sa CHR ang posibleng kalapasan sa tawhanong katungod sa operasyon nga napahigayon. The Commission on Human Rights is conducting an investigation, and the political beliefs or ideology of those persons arrested or so-called rescued does not matter to this investigation. These are their political beliefs or ideologies are personal to them, and it does not affect the investigation of the Commission on Human Rights. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.